Ang kadaghanan wala kabalo niani. Si Kristo Jesus ug ang church ikasal sa umalabot nga panahon. Yes, mabasa nimo ni sa Revelation chapter 19 verse 6, 7 padulong sa 9. Ingon ang pulong sa Ginoo, managlipay kita ug managhugyaw ug ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nagaabot na, ang iyang asawa nagaandam na sa iyang kaugalingon. Verse 9. O siya maingon kanako, isulat mo bulahan ang mga dinapit sa panihapon sa kasal sa kordero. Mga igsoon ay kasal sa kordero. Ang kordero diha mao si Kristo Jesus. Ang asawa ni Kristo Jesus mao ang church. Mabasa nimo ni sa Ephesians chapter 5 verse 25. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. Ingon ang pulong sa Ginoo, mga bana, higugmaon yung mga asawa. Ingon nga si Kristo Jesus na higugma sa church ug naghatag siya sing kaugalingon para ni ana. Ingon pa ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2, for I betrothed you to one husband to present you as a chaste virgin to Christ. So, ikasal si Jesus ug ang church para ato kining masabtan, atong tan-awon ang kultura sa mga Hudyo nga gisundan sa ato ang Ginoo mahitungod sa kasal niya o sa church. Now, ang kultura sa mga Hudyo ingon niani, unang-una mahitabo ang betrothal period. Ani nga takna, magpirma ang groom ug ang parents sa bride mahitungod sa kasal kontrata. Unya dayon magbayad ang parents sa groom o baka ang groom mismo og dowry ngadto sa bride o baka sa parents sa bride. Nahitabo kini nga period. Example ani nga period mao ang naa sa Matthew chapter 1 verse 18 si Joseph ug si Mary, ug sa Luke chapter 2 verse 5. Ikaduha nga stage sa kasal mao kining torch parade midnight before sa wedding day. Torch parade. Ang mahitabo niyan ang groom kauban sa iyang male nga friends moadto sa panimalay sa bride. Pagkatapos ang bride pod kabalo niani, ang iyang mga female friends mooban pod kaniya pagtagbo sa iya nga pamanhonon. Ug dahil magdala sila og suga ug magparade sila gamit ang ilahang mga tiil. Unya na sila yung mga torch. Unya ang end sa ilahang nga travel mao ang panimalay sa groom. Dili kay dito panimalay sa bride kundi mutagbo ang babae dayon mulibot-libot hantod moabot sila dito sa panimalay sa lalaki. Mao ni ang kultura nga gibasihan sa Matthew chapter 25 verse 1 to 10. Ang parabol ni Kristo Jesus mahitungod sa gingharian sa Ginoo. Ingon pa ni Kristo niani nga parabol, niadto niyang adlaw, ang paghari sa Dios mahisama niini adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang lain nga 5. Ang mga danghang nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igadudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon naglangan pag-abot busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Dapat unta siguro mga alas 7 alas 8 ang pagtagbo nila sa pamanhunon, pero ang ilang pamanhunon naglangay man. So nakagduka sila ug nakatulog sila. Tungang gabi nakanto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Tungang gabi alas 12 na. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo ug sugata siya. 7. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami gyutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Ang alang sugod pag siguro sa alas 7 baka alas 8 padulong sa alas 12 di gamay na ilang lana. Pero ang mga maalamon daghan pa og lana kay naman sila extra. Apan ang mga maalamon mitubag ayaw. Dili na paigo ang lana kun manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan og pagpalit kamo og inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapanganda mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbera sa kasal og gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga nga mga danghag ug misangpit sila, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, busa pagtukaw kamo kay wala ka mamasayod sa adlaw o sa tagna. Mao kini ang sambingay ni Kristo mahitungod sa gingharian sa umalabot nga panahon na ay kasal. Ang iyahang nga gibasihan ang kustombre sa mga Hudyo katong torch parade. Ang katapusan gani mao ang panimalay sa lalaki. Dili kay moadto sa yuta, no? Ang challenge nito magtukaw kay nalangay ang pamanhunon. Busa bitaw karon nga takna mga igsoon, nalangay ang pamanhunon. Nalangay si Kristo. I will come soon. Kanus abay siguro iyon nga sunson nga dugay magkayo. Well, magtukaw kita.
Ang katapusan nga major part sa kasal sa Jewish customs mao katong naa sa John chapter 2 nga si Kristo Jesus iyang disciples iyang mama invited sa kasal na ay inom-inom na ay kaon-kaon. Ug gani si Kristo naghimo og miracle diani, ang water gihimo niya nga wine. Ug dayon ang banag asawa mag-uban na sila hangtod sa hangtod. Now, kana nga klase sa kaminyoon naa kana sa church ug kang Kristo Jesus. Abi bitaw ninyo, nahitabo na ang betrothal period ni Jesus sa church. Kanus aman, sa diha nga si Kristo Jesus namatay o gihalad niya iyahang dugo dito sa cross. Isip dore kanato. Ingon pa sa 1 Peter 1:18 ug 19, sa hingsayra ninyo nga kamo wala pagtubsa, redeem, bayad man kini payment, gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan, pinaagis mga butanga, magabuk ingon sa bulawan kon sa lapi, wala kita palita, wala kita tubsa ginamit ang bulawan o salapi nga kwarta, kun dili sa bililhon nga dugo ni Kristo, ingon sa usa ka kordero nga walay buling o walay mansawahon. Nindot ang dori ni Kristo, nindot ka iyahang gibayad para kita matubos, mao ang iya nga mili nga dugo. Unya naghatag pagid siya kanato og kasiguruhan nga kita iyahang minyuan. Maong balaan nga espiritu. Ingon pa sa Ephesians 1:13, sa dihang kita nakadungog sa maayong nga balita. Sa dihang kita mituo sa maayong nga balita. Kita nakadawat sa balang espiritu isip tatak timailan nga kita iyahan na gid sa Ginoo. Sa verse 14, usa kini ka assurance sa mga panurondo nato sa langit. Kanang word nga assurance diha or guarantee pati nga usa ka naka first payment nga gihatag sa Ginoo kanato para ma-assure gayud nga katong panulundon dito sa langit iya pong ihatag nga ri kanato. Kanang word diha nga assurance, ang Greek word niya na is arabon. Kanang word nga arabon aduna siya idea sa usa ka engagement ring nga ihatag sa usa ka lalaki ngadto sa babae paniguro nga kanang bayhana iya hagid nga miniwan. Mga igsuon, ang balang espiritu usa ka first payment pati nga paniguro murag usa ka engagement ring ni Kristo Jesus nga ri kanato. Paniguro nga kita iyahagayon nga minyuan. Human na ang betrothal period sa Church of ni Jesus, karon ga paabot na kita sa torch parade. Now, unsam kaning torch parade? Abi ninyo, mao kini ang atong gingalag rapture. Sa torch parade mahitabo ang pagtagbo sa groom o sa wife. Susama bitaw atong 10 virgins nga nagatagbo sila unya ang groom pud ni adto sa ilang panimalay pagkatapos naglibot-libot ang endpoint mo ang panimalay sa lalaki. Ingon ana usab, panahon sa rapture, si Kristo Jesus munaog. Unya kita sakgaw na to sa langit. Unya kita makig-uban sa Ginoo dito sa iyahang nga panimalay. Mabasa nimo ni sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 down to verse 18. Verse 16, unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel pagmando. Sama atong sa Matthew chapter 25 nga naay pagmando. Niabot na ang pamanunon, ug mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanong sa trompeta sa Dios ug mukonsad ang Ginoo gikan sa langit. Mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao na kini ang groom. Moadto siya sa panimalay sa bride. Maoy unang mabanhaw kadtong mga matay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Kanang word nga bayawon mo kanang rapture, musugot kita sa tong Ginoo didto sa panganod. Mao kining 10 virgins nga ang 5 virgins lamang ang nakasugat kay naa sila oil nga sobra. Na sila oil nga extra daghan. Ang oil mga igsuon sa Bible gina-illustrate kini sa balaan nga espiritu. So kung naa kay balaan nga espiritu, naa kay patinga, naa kay tatak diha, ikaw anak sa Ginoo, ikaw maapil sa rapture. Ephesians 4:30. And do not grieve the Holy Spirit of God, but seek to please Him, by whom you were sealed or marked, branded as God's own people for the day of redemption, the final deliverance from the consequences of sin. Now kita gisilyohan, gimarkahan, gihimo kitang iyahan nga mga anak natay brand. Ang atong brand is God's people para sa adlaw sa pagtubos. So kung na kay oil, na kay Holy Spirit, na kay marka, maapil ka sa rapture. Ang mga danghag, ang mga tanga, ang wala mga nangandam, ang walay balang espiritu sa ilang nga kasing-kasing, kay dili mo dawat ka Jesus Christ, dili sila maapil sa rapture. Kung maingon ang Ginoo kanila sa hukom, wala ako kailakan ninyo. Busa mga igsuon karon nga takna pangandam na kamo. Unsaon? Efeso 1:13. Sa dihang sila nakadungog sa maayo nga balita. Ang balang espiritu na dawat nila isip patinga
isip marka timbay lang sila ilahan na gid sa Ginoo. First payment, assurance, guarantee nga katong mga inheritance nila ilagi mapanunod. So kini dawata nga kinasingkasing si Kristo Jesus kay gapanuktok siya. Dawata siya, pasudlan siya sa imo kasing-kasing. O kung imo nang buhaton, siyang puyo sa imo kasing-kasing, butangan kag balang espiritu, butangan kag marka, himuon ka nga anak sa Ginoo. Ug inigabot sa rapture, maapil ka. John 14 verse 1 to 3, Let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Mao na kini. Si Kristo Jesus mo come again mo na og sigikan sa langit ug i-receive ta niya unto himself. Sama sa 10 virgins nga iyang i-receive ug dayon iyang dalon dito sa iyang home. That where I am, there ye may be also. Nagapaabot kita na ug human ni ana sa rapture, mahitabo na dayon ang marriage supper of the Lamb. Mao na kini ganingon sa Revelation chapter 9 verse 6, 7, 8 ug 9. Dako nga panihapon kay gikasal na ang ato ang Ginoo ug kita ang church. Matud pa nila kining word diri nga blessed those who are invited, mao kini mga Old Testament saints. Wala pa daw kuno nabanhaw ang mga Old Testament saints ani wala maapil sa rapture, ang ilahang kalagra ang naa sa langit. Nangalawas gikan sa grace period hantod sa before sa rapture. Mao na ang church. Ug kini lang ay kasal kang Kristo Jesus nga Lamb. Then ang tribulation saints ug ang mga Old Testament saints, mga invited sila sa kasal. Now, kamo na lang ang mag-take ni ana, dili magkay-klaro ang Bible ni ana, pero ang klaro gayod, ang church ikasal sa Kordero. Ug makig-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Verse 17, Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug unya kita uban na kanunay sa Ginoo. Ug unya kita uban na kanunay sa Ginoo nganuman ikasal naman kita finally unya nay dako nga panihapon. Union, eternal union, eternal fellowship with the Lord Jesus Christ for all eternity. Ug di na gid magbulag pa kay dako kay gugma ni Kristo Jesus kanato. His love endureth forever. Thank you very much for watching. Hinaot nga ikaw maapil sa kasal. Hinaot nga ikaw usa sa bride ni Christ. Usa ka sa bride ni Christ. The church. Church is one bride. Unta apil ka sa church. Church dili building ha. Nga mahikap na mo, poste ba, haliga niya. Church is gikan sa word nga ecclesia or called out ones. Diha gani gikan ang word nga iglesia. Iglesia sa English, church. Ecclesia meaning called out ones, mga tinawag. Kita mga tinawag ta sa Ginoo, dili ba? Gikan sa darkness ngadto sa light. Kita iglesia sa Dios. Ang church ha dili building. Ang church is people. Kita, ha? Thank you very much for watching this Truth Bible program.